Yung hapon, so nutrition month, day karon sa mga bata. Kanya, sitaw raman ang na-phrase nato. So, sitaw ato ipadala ni JJ. Kanya, katong isa na ko, si Princess, kuan iya ha, apple. Natuan na iya apple. Yung katong apple, gipalit rato. So, antay apulan. Sitawan. Yung magsayaw, kuno ni akong dalaga, nadamay, na malita. Ano mo, ay nag-IDB? Ano naman? Kahugaw ba na ni nadali raman ni nahugaw imong sanina uy. Mura na yung may bata ba kay. Hugaw ba na ni sa imong sanina? Mag-ilis ta karon be. Ay, bitik. Pula na. Amot wala ang lipstick ka pula. Ang sarap na ako nakabutang. Lihok. Dala mo gusto ni Tata, ma. Dala ni tata. Ano ni tata? Ang lipstick. Pink mura ba, ma? Ha? Pink mura ba? Agpas, magdali. Di dala na katulog ko sa no? Lipstick? Sigaw kami ng mga tagay. Ma, Ha? nasigaw mo lagi ng mata. Ano wala? Ay, di mo ko po. Matay na. Sarawang. Isa. Mag-uniform na mo, be? Sige. Guys, masaya mo kataan. Abang-abang kuno sa iyang sayaw, guys. Da. Ay, abang-abang. Abang-abang ng kapsila. Didi. Pink. Pink ni. Pag unya na yun, human na ha, pag uli din mang hugas ka kay bawal ni ang madaot imong lips na. Hindi pa pwede bata. Sige. Kaya na lagi dyan kulor. Ay, sa day. Gibugkos unta to ni Princess. Gunsa ba to nagbugkos, be? Wala. Ay, sinampit man to. Andi eh. Ano ko mabugkos eh?
Guys, magkakaroon na. So, adto na dayon mi. Tali na bi. Natong Dala tagpuan. Uy, ini. Di taagi na sa kuan dani taagi loy. Naa na si, hala, guwapo lagi kay kabi. Hi guys. Unsa man? Di, kami si teacher mo dali nag-lipstick sama. Naglukos. Yes, teacher. Reading na ang mga teacher, guys. Hinta na itong teacher na katong Ay liho ka kung pagdala sa kamo. inyo man teacher. Ano man? Si teacher ko ano? Ay ko ano? Si Princess. Tawag kan ninyo. Ang naka-crystal A pa na siya. Uniform pa na ni Loy sa kuan, UB. Nangka lagi ila Sa teacher. galaran. Aman. Nangka. Nagdala si teacher. Sa Roots. batong ang iya ha. Batang ama kay. Hala. Hi guys. God bless. Muni siyang grade 2. Talaga ito may pinya. Uy. Nagluto ang spirit pinya. Sa dudwan. Program na po dahil ni sila inigkahuman nila ani sa mga program dahil magsayaw-sayaw. Nasa grade 4 ni uli si Janine kay nagsakit iyang tiyan. Ikaw lagi Ang grade 1 nagsayaw. Tapos ang kami dayon. Grade 1. Aray Kindergarten Advisor, and I am honored to be your Masters of Ceremony for this afternoon Nutrition Month celebration. Today we celebrate Nutrition Month to remind us of the importance of eating healthy foods, staying active, and caring for environment. We hope everyone will enjoy and learn from this afternoon's program. To start our celebration, I request and remain standing for our national anthem. Una ka sa utan nagluya. Nahuma na ang grade 1 sa sayaw, so proceed ang grade 2. So ang nana dani si Bajayjay unyayang sinina dili ni mao kay uniform ganiha, naguli siya dinhi kay iyahang gi sulot, nagsulot siya sinina nga lain, magsulod kuno siya sa nina kay magsayaw sila
O siya rin nag-uli din eh. Paglantaw na ko nakakuha naman, nakasinina na. So, mo din na ilang sayaw, guys. Sa nutrition month na. Nya, kay bis over jud ta kay naama na yung mga sounds, bawal mag na ni YT. So, dani ra kita voice over og sounds ra ni. O, nagdupa-dupa na si Maring dia. Okay, question number 1. What food group gives us energy? What food group gives us energy? A. Go Foods. B. Glow Foods. C. Grow Foods. Ako tron ha? What food group gives us energy? A. Go Foods. B. Glow Foods. C. Grow Foods. Sige, katong na ni answer. Go! Ayaw ko ng kulay, mas gusto ko ang sisira. Subukan mo muna kumain ng mansanas at karot. Araw, napipindot sa mga everyone. Thank you. Successful ang atong program. Okay, sa mga ginikanan nga nagpaubos, nagtabang, naghatag sa ilang suporta, sa mga kabataan, daghan kayong salamat. Hinaot unta nga kani nga selebrasyon dili lang kay karon. Hinaot nga sa kada adlaw mukaon taon. Okay. Daghang salamat. The next day. Kuya, ko is talaga. Susurat ako. Punisol. Ano siya guys? Si Paadan si Mama Rani. Narahon nagkatinga siya. Hello guys, good morning. So karon mga pilay ta. Kurong-kurong ta kay tugnaw. Uwan-uwan diri gabi pa. Antud karon. Ay guys. Naapang isa. Tuwa na sila, be. Tuod na. Ipaulahi si tata. Na ikaw. Wala. Ako mula sa balon tata ba?
Ala. Isla, man si Papa dagan isda. Pero wala di. On init na. Magambog na pud ayo na. Mga tanom. Tikaw na pud sa kusina kay kita na lang dani ang majay-jay. Wala siya ng eskwela. Bigay kay siya ng katuan. Katulog yung pasagdan ko na naman. Hala ka, wow. Gihatag ni auntie. Ay ni uncle kagahap. BM siguro na. Michelin ang nagkuhan guys. Atuan yung agon kay sayang ba. Luto na kaayo. Mga kong talbos. Di, am sudlanan be. Dali. Namatay ang batong. Ano ka na siyang namatay? Wala mo na bisbisan. Wala bisbisan. Oh. Yung pangalaan. Impas. Pango sa kuan di dali. Anindot kay ang panahon guys. So kay ulat. Kanang mga sako punon ba na namo pangkatag-katag na namo diri ah. De. Uli na ni. Nga de si mama og kuan apay. Nana siya nang Wala pa nila giluto. Udi. niluto naman nila. Ano si Papa? Lut ay nasa tarbahoan. Dala si kuan be. Telepon. But Para mag-video dito. gamay ra ato sudanon maoy. Ma. Gamay ra pod ato sudanon. Nagay po ni nadi na nato na day nagkahurot. Guys, nagkuha na ni mama ko. Dagahan na bisan Ito na to dito tikas be. na. Madagko naman na yato bulang huy dito ma. Apit. Dito ubos.